usa-usa ka. Mao kining usa ka babae nga taga Pinamungahan, Cebu. Ang atong tatampo nagdasangan nga Sandy. Day Cindy, ganahan ka mo sa og trabaho? Unsa man sa niya trabaho, Day Mary Ann? Magpanit og mangga. Unsa man niya itong trabahoan? Factory man ni sa mango juice, Day. Unsa man, trabaho ka kay kuyog ti ka. Sige, Day. Trabaho ko kay laay kayo sige pundo din sa bahay, uy. Pero ipanangin sa ko ni Mama, Day, pi. Ay,
Wa ra ba na masuhitog syudad si Cindy, Marian? Sige lang, Budnong. Niabitaw ko. Dili man sa namo napasagdan si Cindy. Nama si daghang taga-ato nga kauban namo. Naa si Karen. Nya nasad si Jocelyn. Ma, sugot na, ma. Ay. O niya, ang puy-ana na niyaan. Wa may problema sa puy-anang kay ari raman siya tipo namo. Sugot na, ma, ha. Hala, sige. Pero pag-amping dito, ha? O, ma. Kanusaman mo mo larga, Marian. Ugma po nang. Mao niya itong trabahoan, day? Oday. Wow! Ninduta ko din, Nindot lagi din eh. Og dili pagid ka maglaay kay mga joker kay mga tao din eh. Maayo hinuon, day. Dali na, kay ipalaila ti ka sa kong labaw. Aron makasugod din kag trabaho ugma. Onya, day. Kumusta man imong trabaho? Okay, ragit kaayo, day. Kaya ra kaayo. Maayo hinuon. Day. Ah. Makita ka sa kong nakita. Ha? Kana, Sa man? kana pang lalaki sa atbang. Oh. Ganiharagit ko nakabantay anak ni ay. Nga nagsigig tutok ni mo. Nakabantay sa bitaw ko, day. Ay, musag din na, uy. Padayon na tagkaon. Dalionin ako hugas ning akong gikanaan. Aron makabalik na ko sa akong pwesto. Hi. Oh. Hello. Bago ka din miss? Oh. Ganiha pa yun ko nagsugod ng trabaho. Oo ba? Ay, ila-ila sa dito eh. Ako si Leonard from Negros. Cindy, from Pinamungahan, province of Cebu. Ah, okay. Nya, friends na ta ha? Sure. Leonard, ang pangan niya? Oday. Nagkigila-ila mang gyud. Wala ka makailana niya sa nga. Taod-taod naman na siya din eh. Nakaila ko sa naong pero wa ko makaila siyang pangan. Duda ko ini dayda. Nga unsa man? Duda ko nga nakagusto na si Leonard nimo. Unsa? Sin, upawalin na ka? Honard. Nga naman? Naunta ko'y tuyo ni mo. Pwede makigsulti ni mo ka diyot? Sure. Ah, dali. Manglingkod na diya, oh. Unsa di mong tuyo na ko, Honard? May uyab na ka? Wa pagid in town. Ay, salamat. Ha? Ano kuan. di ay? Kining kuan, unta, sin, kining, Huy, naunsa ka, uy. Mura lagi ka gikulbaan diha. Mura kang nakuyawan. nakabantay di ka? Nga no di ka? Nakulbaan din ako? Nga naman? Ambot, nga ano ni, pero baala na. Masuko ka na ako nga. Masuko ka nga. Basta ang importante nga, may bawa ka sa akong feelings. Leonard. Cindy, I love you. Oh. Mo ni tinawag, Sin. Sa una palang pagkakita na ko nimo, nakagusto na ko nimo. May chance ka ako, Sin? Pwede. Ako sa naman una-on, Nard. Nakalitan jud ko. Okay ra, Sin. Andam ko magpaabot. Hantod ka no sa kamaluoy na ako. Leonard.
Agoy, daan pa gyud ko. Nga nagkagusto na si Leonard di mo. Maulagi day, uy. Nakalitan gani ko. O niyan, sa may plano ni mo? Ambot ini day, uy. Si Ambot. Wala ko no kay gusto ni Leonard. Ganahan man ko niya, kay buotan man siya. Kung naon na, ayaw na nagpatusang tao, uy. Sugta na na. Sin, taod-taod naman itong akong pagpanguyab ni mo. Kumusta naman, ha? Kumusta na akong giingon ni mo? Nakita na ko nga, seryoso kasi imong tinguha di rin ako, Nard. Ug wa tingali katarungan nga, pakyason ti ka. Ha? Unsay buot ni mong ipasabot, Sin? Ako na kang gisugot. Tinuod, Sin? Uyab na ta? Oh, lagi. Oh, uy. Matisa na, ngayon mo na pag-isagot. Uy, ayok palabig ako. Uy, mag-isot ko ginawa. Ay, sorry. Nalipay lang ko ngayon mo na pag-isagot, Sin. I love you. I love you too, Leonard. Kumusta, dear? Kitsay mong dear, uy. Ikaw, gusto na kong dear nga itong tawganay. Okay ra nimo? Okay naman. Okay, sige. Kana na lang atong tawganay. Dear. Indutan niyo tanaw na Leonard day, oy. Makasuya. Naunsa ka? Sweet magud kaayo mo ni Leonard. Pinangta kita kaniya. Bitaw day, uy. Pinangga, gid kay kong Leonard. Huwag ko ikasaway niya. Buotan di kaayo siya. May pakaday ay. Nana kay uyab. Ako in town ini. Wa gyud. Uy, pangita na, uy. Wat-wat pa ko day, oy. Basig pa tayo mo sa Dear, manangil ko nimo, ha? Unsa man na, dear? Apit na magod ang ablis klase, god. Mupauli una ko sa amo, kay mupadayon kong eskwela. Oh, mao ba? Kung mao na, magkalagyo data ini. Ay, antos-antos lang yun una ta, dear. Kay, para naman sa ni sa atong pagmagod. Dear, Sige lang, kung mahuman na gani kong eskwela, balikon di ka, kay magminyo ta. basta baya ha. Oo, lagi. Sige lang, may mga silingan man nga niya sa magtrabaho nini. Sila ang akong padadanog suwat. Sige, dear. Hatagi di kong picture ni mo, Bi. Kaya na lang na akong tanaw-tanawon kung mingaon ko ni mo. Sige, hatagan ti ka. Hatagi sa ko si mong picture, ha? Oh, hatagan di ka. Ato na ko, ha? Nihilak ka magudi, ha? Mingaw naman ko di mo. Ningaon sa kay ko ni mo. Sige lang, antos-antos lang kita, ha? Padadi ba akong suwat, ha? Oo, magpanagi ko ni mo. Ato na ko, ha? I love you. I love you too, dear. Kumusta naman ka si Leonard sa ila? Kimingaw naman ko niya, uy. Unsa naman ka day? Kimingaw ko ni Leonard, day. Di ka na malikayan day.
Saon nga, pinangkabi kayo kaniya. Sige lang, day, uy. May silingan man siya nga mapauli sa Negros. Masig magpadara tog suwat si Leonard nimo. Pila na kabuhan ang nakalabay. Sukad pagpauli ni Leonard. Huwag mag-isip magpadag suwat. Magkakon man yung tawhan na, uy. Oh, nga na, day? Day, Braga, mahunong gining atong trabaho pila kabuan ay. Nga naman, day? Hinay man kayong supply sa mangga, day, uy. Nagnihit man. Mao ba? Oo niya, ano sa may plano ni mo? Mapauli lang ko sa ato, day. Oh, mapauli na lang sa ko, day. Malipay sa ko nga ulit na ta dinhi sa ato, Cindy. Aron, na'y makatabang-tabang na ako dinhi. Na'y makahatod sa imong mga manghod. Dimingaw na sa ko din sa ato, ma. Kay presko kay hangin din eh. Maog yun. Kung unsa gani, ayaw na nagpagbalik sa syudad, uy. Aron na'y makahatod sa imong manghod sa eskwelahan. Pwede na sad, ma. Dili magkiat ha, aron dili mahugaw ang inyong uniform. Oh, ate. Sige na. Panood na mo sa inyong room kay mo pauli na ko. Sayo pagkani pero init naman kayo. Pinagpasan akong dog payong ko eh. Sino sabi ka? Init na kayo. Tadaw ng imong beauty. Oh, sige lang, Migo. Salamat. Babay, ate. Bye-bye. Kuhaon na tamo yung kahapon, ha? Oh, ate. Mupauli na ko eh. Kaya para ba ko'y buhaton sa bahay? Ay, wala na ka? Oh. Ay, kahan ko pa bro. Din ko datang itao. Na hinamdo ba ka na po? Ikaw man tong naglingkod sa tindahan atong usang adlaw, no? Ako bitaw to? Nagusto ka din sa eskwelahan. Ikaw ang kong tuyo kay gusto kong makikilailan mo. Ako na si Junior. Ikaw? Cindy. I love you, Sin. Oh, June. Manay tinuod, Sin. Na love at first sight ko mo. May paglaong ba ko? Sorry, June. Oh. May uyab naman gug ko, og nagsinaaray mi nga magminyo mi nagbalik niya. Ano ba? Okay na, Sin. Pero, bigyan ko naman ako. Malaki ka na ako. Wa na baya ka magkabata, ha? Ma, Kung seryoso ng junior, diha ni mo, sugta na, uy. Ayaw paglao matong uyab ni mo, nga gikalimtan na ka. Tinuod, Sin. Imo na kong gisugot. o June, uyab na ta. Salamat, Sin. Salamat kay kayo.
Oh, kaya naman kako ni mong buhion. Ha, sige, magminyo ta. Kumusta naman akong amiga, uy? May anak na in town. Kuan day ba? Kanang, nibalik ba siya, day? Ha? Kita ni balik. Si Leonard good. Nibalik sa tagitrabahoan. O, nangita ni mo. Ha? Kay mga sawa ko no siya ni mo. Unsa? O kuan di ay day. Nagsige pa di ko na siya padag sa wat ni mo. Pero, wag ihatag siyang amigo. Gitanugan lang ni. Unsa? Luoy kay si Leonard day, uy. Hila ko din taon, takibaw nga. Miniyo na ka. Wala tayo mahimo, day. Minyo naman ko, pag may anak na. Dili lang gitingali kami ang para sa usag. Pero wala katumanan ang tanan. Kay minyo naman ko. Kani mo, Leonard, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga malipayon ka kauban sa imong pamilya. Dini na lang kutob o daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Mao ka naman nga hikalan kaagi ni Cindy nga taga Pinamungahan, Cebu. Uban sa awit gayang gipangayo awit kay nagalohan. My appetite, don't leave me high and dry. Baby, you get me out there fine. You're gentle and wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.